Last 3 days na karon sa voter registration. Busa nangandam na ang COMELEC Talisay City sa posibleng pagdasok unya sa mga gustong magparehistro. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, may aron ma-accommodate ang napalantawang dagsa sa mga buot pang muapa sa pagparehistro. Ang Talisay City COMELEC sugod pa lang sa niaging simana diha na sa Southtown Center nga mall sa Barangay Tabunok nagpahigayon sa ilang voter registration. Ding ikaduhang adlaw sa di pa ang last day sa voter registration. Minus pa ang mga tao nga nagparehistro sa Talisay City COMELEC nga gihimo dinhi sa Southtown Center. O kini ang gipasalamat ning mag-amahan nga wa pay taas nga linya sa ilang pagbalhin sa ilang voter registration. Gikan sila si Rani ug Dina Malin sa pintuyan sa Southern Leyte. Apan ana-ana magpuyo sa Bulacau, Talisay City, sud na sa tulo ka tuig. Hinungdan nga nakadesisyon sila nga mo transfer og rehistrasyon. Ilabi na ang kinahanglanon usab sa pagtungha ni Dina. Ug kay 19 anyos na, wa pa sukad-sukad makasuway sa pagbotar atol sa eleksyon. Excited na si Dina alang ning umaabot nga barangay ug SK election. Super excited gud ma'am kayo. For the first time maka-vote na gud ko. That's why ni transfer ka. Opo, ni-transfer ko diri sa Koan, Bulacau. Oo. May diri na mag-lugar stay. Yes po. Then diri na sab ko mo eskwela. Magparehistro ko kay nag-apply man ko diri single parents ma'am para sa scholarship sa akong mga anak sa CID nga kuan nang gi-applyan sa akong anak. Pasalamat gud ko ma'am nga pag-abot na mo karon di ba kayo dagang tao ang pila sa nagparehistro. Sukad Oktubre sa miaging tuig ug hangtod sa Marso, 15,000 na ang nadugang nga mga registered voters sa Dakbayan. Hinungdan nga miabot na sa kapin 155,000 ang mga botante sa Talisay City. Gipaabot nila nga madugangan pa kini og 500 nga tuna sa kapin sa usa ka libo. Nagkaanam na siya kadaghan. For the past few days, maabot na may tag 110, 120. Usahay, maabot gimig 90. Then, sa among expected nga managhan man gini, maybe tomorrow, Saturday, and sa Monday, nag-increase na sa among number of VRMs from 2 to 4. Aron lang mahatagan og kay gayunan nga makaparehistro. Ni paygayon usabog mga off-site registration ang COMELEC sa mga barangay sugod nitong Enero hangtod diadtong weekend. Sa niaging simana sa Talisay City BGMP facility usab ni paygayon og off-site registration ang Talisay City COMELEC din kapin sa 50 ka mga PDL ang nakaparehistro. Muhangyo lang tami nga sa isa lang tamo ari, sabi na pwede karong adlaw mingaw pa mi. Wala pa kay naitaw sa mga linya. Then pagdala og ID, government issued ID. Kung mga sa mga estudyante, pwede ra inyong kuan, inyong school ID. Wala yung lamida sa inyong live birth. Kay may anaa sa mall man nagpahigayon sa voter registration ang Talisay City COMELEC hinungdan nga ugma Sabado o karong Lunes Mayo 18 nga may last day of registration bukas sila alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Hinuon kung anaa na sa mall ang mga buot nga magparehistro alas 3 sa hapon mahimo na sila sa pagpanglista ang Talisay City COMELEC aron kun mulapas na kani sa alas 5 sa hapon mamahimo pagyapon nila kining ma-accommodate og maparehistro. May Salamat, Fem Marie Dumabo.